Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan. C.O.A. Catechesis on Air. Bueno, may mudto na kanatong tanan mga higala. Ano kita na nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Dili dayong mahapon may mudto, no. May mudto na kanato ngayon. Adlaw na karon nga samtarong adlaw mga higala, Biyernes. Uy, pizza 20 naman day kini sa bulan sa Disyembre. Medyo malimot na malamang sa adlaw ni mga higala. Ikalima naman karon ka adlaw mahigala sa ato ang paghimo sa atong novena. Yan no. Medyo kuan gamay gyud no nga ato ang mga kalihukan. Yung mahigala medyo kuan gamay no nga ato ang kalihukan. Sa padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon o padayon kita sa ato ang mga tulumanon no. Ani din kabuntuhon unya padayon kita sa ato ang mga gipanghimo karon no. Kami ako dire maklaro mas itong panagway higala nga medyo hagard tagamay kay alas 2 patas kadlawon ang mata lagi tungod lagi ni ining atong mga kalihukan pero malipayon natong gihimo mahigala no. Kami medyo lipay-lipay ra sa tagamay no kay dire sa atua sa kining ayungon medyo malipayon nga pud tagamay kay lagi maayo ang dagan no maayo ang dagan sa ato ang mga kalihukan no mga kalihukan mahigala nga padayon kita sa ato ang mga gipanghimo karon ining sa iyong kabuntuhon. Hala no may mudto na kanatong tanan o naginaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas niining kabuntuhon. Padayon sa ato ang mga gibuhaton o padayon sa ato ang mga gipahigayon nga mga kalihukan. Bino adlaw karon nga Biyernes no, pizza 20 na kini sa bulan sa kining Disyembre. Sa ako na ginaingon mo higala, medyo kapoy-kapoy pag yung gamay kay tungod lagi na ining sayog itang mata pero malipayon naton gipahigayon mo higala ha ang ato ang mga kalihukan. Hala no. Bino arita mahigala sa ato ang mga kalihukan sa kini December 20 man taron arita sa ato ang Saint of the Day siguro no sugdan nato ni mahigala sa Saint of the Day no ang ato ang Saint of the Day karon adlaw man karon nga Biyernes petsa 20 mao si San Domini of Silos no San Domini of Silos no kini si San Domini of Silos no Benedictine abbot kini siya mahigala no and defender of the faith no born in Navarra, Spain. He refused to hand in the land of the monastery to the king and he was exiled and reserved Christian from the Moors. Saint Dominic de Gormin inherit no the name from Saint Domi of Silos. Saint Domi of Silos no Saint asa ba ni Dominic dili Saint Dominic of Silos no muna siya pangalan no? Ang iyang pangalan dili si Dominic no? Saint Dominic of Silos, S-I-L-O-S. Ayan, no? So, karong adlaw may gala atong kinumduman si Saint Dominic of Silos, Benedictine abbot and defender of the faith, born in Navarra, Spain, and he refused the iyahang wala siya ni sugot mahigala nga kuhaon sa hari ang yuta nga gitukuran sa monasteryo dito sa kining gitukuran sa monasteryo. O niya ko nga gi-rescue ang mga Christians gikan sa mga Moors. So muna nga karong adlaw atong gipasidunggan kini si Saint Dominic of Silos sa iyahang kabayanihan. Okay no? So gihinumduman nato dili lalim mahigala ng iyahang mga kaagi no.
atong nahauna ka nato dili lalim ang ilahang mga nadangatan, no, tungod lagi sa ilahang pagpakigbisog nga ilahag yung maprotektahan, no, ilag yung mapadalipdan ang matud pa kabtangan sa simbahan. Hala, no, padayon kita sa ato ang mga buhatunon ni ining kabuntuhon o ari kita mahigala sa ato ang kanang CBCP News. CBCP News ato mahigala ang coat of arms sa bag-ong diocese sa Prosperidad gipakita na, no, ng ilang coat of arms. Noon niya mahinumduman nga formal na nga gianunsyo sa Vatican ang pagkatukod sa nasangpit nga diocese o ang napili nga mahimong obispo dito mao nga ako kakontemporaryo kaniadto, no, si Bishop Ruben Labajo nga i-install as first Bishop of Prosperidad this coming January 28, 2025. Ayan, no. So congratulations mga taga Cebuan, mga taga Cebu, no, taga Talisay man siguro to ni si Father Ruben Labajo. Abay na mga hingala, basik sa Vatican, Pope Francis, balita gikan sa Vatican, gisugda na ang katekesis alang sa Jubilee of Hope, dinamdagan sa Espiritu Santo. Si Pope Francis mismo ang nagdeklara ni ini, nga nagsugda na gid niya ang pagpanudlo o pagpasabot kabahin sa Jubilee of Hope. Hala, no? May mudto na kanatuntan ako ring timbayaon og ang akong mga classmates, mga higala, no, dinha sa Siquijor. Ang akong classmate din si Padre Obing Masyon, no, si Father Obing, ang korparoko din sa May Larina. O nga manusab diri sa Himalalod, si Father Dami Hiramis, no, o ang ato pod natong classmate niya ko kura paroko sa diha sa Kwasay Parish din sa kining Batinggil, no, si Padre Tonton Arnaiz, no, giyang kauban pare din no, si Padre Dodong Ruiz. Kumusta na, no? Okay na padayon ta ako mga classmate na si Budi po na ako nakalimutan kay na malagi sa Facebook punta, no, si Father Joey Belsinia, si Father Joseph kining Anore, si Father Rosdel Noel, no, si Father Milton Medida, ayan, no, si Monsignor Tingting Angkahas, no, si Padre Mario Atienza, si Father Peter Nisisario, no, nga manusab si Father Omen Makusay, no, ako ang banggiitan nga pare nga kining classical music ng tirada ni Father Omen mga higala, no. Kining sila mga manghod na manggunin ako muna nga nanambok na sila. Ako gikan sa pagkatambok, naniwang na. Ingon yan ang higala. Pero sige na, may raglawas akong wala matigibate noon. Pero mula na, mo-action gitad kaniwang kamay kong magkatigulang na ta. Kuha na ba yan ako mga higala? 65 years old. 65 na karong January, 66 years old. Pero padayon paghihapon ta sa ato ang mga pagpangalagan. Hala, no? Ako dahil nga timbayaon o mayong mudto sa bang taga Senro di ayungo, no? Senro, taga Senro ba di inar. Nagsaulog sila gahapon sa ilahang Christmas party o nagpa-blessing po sila sa ilahang bago nga social hall, no? Mayo kayo, no? Dito po mayo kayo ang ilahang pagpangandam. Kada Christmas party sa Senro ayungon, ako gyud ilahang kuhaon nga mo misa. Mayo kayo, salamat kayo ninyo ha. O gimono sab akong timbayaon pod og mayong mudto ang taga Gumintok na akong mga sakop. Kay naa sila gahapon itong usang adlaw nag-blessing po ko sa ilahang farm to market road, no. Dito sila si Mayor Amancio, daghan pa mo ban, no. Vice Mayor Familiaran, daghang mga konsehales. Nindot mahigala, no. Malipay gid kita kung diri sa ato ang parokya daghan kayo ang mga infrastructures, no, kay matud palagi a sound mind in a sound body. Sa ato pa malipay kita, no, kay dako kay gihatag og kasay na no diri sa ato sa ayungon na medyo walay problema mi diri sa ako ang mayor diri, no, amigo kay Miss Tanan, wala ray problema. Nagkuan mi og sa ato pa na nagtabanganay, no. Siya nagpalambo sa matud pa kalihukan sa lungsod ug ako po nagpalambo pag sa spirituality morbag we are supporting each other, no? It's good always nga ang simbahan o ang estado
magtinabangay gyud. No? Ingon niya na. Nahala no, may ngudto na kanatong tanan. Ako di ay nga timbayaon mga higala si ang atong mga buhulano nga mga faith defenders. No? Believe kay ko ninyo ha. Believe kay ko ninyo mga CFD sa kuan, no? O sa ikaw ilabi na gayud ang inyong nalimot ko sa pangalan may higala no kini guan-guan na ta kini bang gulang-gulang na kagamay medyo malimot-limot na ta pero I would like to congratulate no mga buhulano nga mga CFD no I've heard nga maayo kaayo ang inyong performance din ha sa inyong mga gipahigayon nga kalihukan pagdepensa sa ato nga pagtuo no kumusta na no nga ko ang mga kapaangan para limot lang ko sa inyo ang spiritual director din asuri kayo prayer no pero fans kay ko na ni Padre no ang ato ang paggiitan usab nga tig panalipod sa atong pagtuo nga Katoliko o ang atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko ay magkuan ra gud ta matud pa kining gitawag nato mag-inigsuunay rata kay usa naman lang ato ang Dios nga giserbihan si Kristo naman no gani sa ako adiri kuan ra kanang maratag relasyon pud sa atong mga kaubanan nga mga laing sikta sa ako ang akong prinsipyo magtinabangay ra kita para pagpalambo sa kingharian sa langit. Anyway, akong pasalamatan ha. I'm very proud of you. Kay mutanaw ba po ko sa inyong mga YouTube. Mayo kayo ang inyong performance o kinasingkasing ang inyong gihimong pagpangalagad pinagi sa pagpanalipod sa Katolikong pagtuo. Hala no may mudto na. O gato din timbayaon og may mudto sa mga to ang mga akong obispo diri mismo no. Si Bishop Julito B. Cortez. Thank you very much Bishop nga po mga kaubanang pare. Ari na ta mga higala sa ato ay ako na yung timbayaon og ako mga lay ministers. Kumusta na ako mga lay ministers nga nagkasaulugan sa pulong po din taon ikabuntag no na manimba sila sa alas 4 o alas 5 dayo doon na po rin taon sila yung mga kasaulugan no sa mga lugar-lugar nga dili na nako maabot no tungod lagi sa kahagipot sa panahon muna nga sila na lang po rin taon mo pahigayon sa ilahang mga pagkasaulugan sa pulong no manimba sila alas 4 sa kadlawon pag alas 5 mangadto po rin taon sila sa mga lagyo nga mga lugar aron po sila mo pahigayon o mga kasaulugan sa pulong. Hala no, congratulations no. Ang ako po mga sakop nga mga MBG no. Everyday po rin taon silang manilihig kay in preparation para sa pagkabuntag no napod nga kining paggamit nato sa simbahan. So makita nato ang mga MBG nga kapoy gud siguro kay sayo ba kay silang mga mata. Kami diri sa Ayungon 4 to 5 duha kami sa higamay ra mo na mo ang simbahan. Dili man gyud masulod og usara ka misa kay we have a small church building so we have kinahanglan yung bigduha ka misa 4 to 5 no ang alas 4 para sa mga tagalugol ang alas 5 para sa mga tagalagyo kaya doon na po yung tao gamayng pulo pa init ang andamon sa tagadugol para sa mga lagyo no kaya ako man yung gihangyo ang akong mga kaigsuonan mga lagyo no nga kung madalara sa ilahang kapasidad manimbag yun diri sa dakong simbahan pag alas 5 gipasponsor po nako sila sa BEC nato so kami diri sa Ayungon among gipanang kamutan nga doon na nagigagmay simbahan ng Katolikong nga mapalig-on gud ba hala no arita sa ato ang topic kabahin gyapon ni sa Holy Spirit no the Spirit of Christ in the fullness of time ang Espiritu ni Kristo diha sa kahimpitan sa panahon no naghisgot kini kang John the Baptist precursor prophet and Baptist no si San Juan Bautista ang naguna ang propeta ug ang Bautista ko naman gano si San Juan naguna propeta ug Bautista ayan ni Reimer man po na higala. Si Juan, sa kuan na nakukuha ang higala ha, sa Catechism of the Catholic Church. Si Juan, gipadala sa Dios aron maguna sa dili pa moabot si Jesucristo. Napuno siya sa Espiritu Santo o bisan diha pa sa sabakan sa iyang inahan sa Espiritu ni Kristo mismo
gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ang pagbisita ni Mama Mary kang Santa Isabel nahimo usab nga pagbisita sa Dios ngadto sa iyahang katawhan. Akong balikon ha, si Juan gipadala sa Dios aron mag-una sa dili pa moabot si Kristo. Napuno siya sa Espiritu Santo ug bisan diha sa sabakan sa iyang inahan sa Espiritu ni Kristo mismo nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ang pagbisita ni Mama Mary kang Santa Isabel nahimo usab nga pagbisita sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Ato kanang masabtan kung atong basahon ang Lucas Kapitulo 1, versikulo 68. Si Juan nahisama kang propeta Elias nga kinahanglan nga muipon sa iyang katawhan. Ang kainit sa espiritu anaa kaniya ug nagpuna siya kang Hesus aron pag-andam sa dalan ni Kristo. Si Juan labaw pa isip po si propeta, more than a prophet, no? Kay diha kaniya nahingpit sa Espiritu Santo ang tanang mensahe nga buot niyang ipasulti sa mga propeta. Gisaysay ni Juan nga nagsingabot ang kaluwasan sa Israel. Nga mao kitang katawhan. Sa katapusan diha kang San Juan Bautista napahiuli sa Espiritu Santo ang balaan nga kinaiya sa tawo, no? Nga kanang gitawag natong divine likeness. Gipaklaro kung unsa ang mga kalampusan sa tawo kung magpabilin siya kag Kristo. Ang bunyag ni Juan nagdala og paghinulsol ug ang bunyag ni Kristo pinaanggi sa tubig ug kalayo nagdala og bag-ong kinabuhi. Klaro ba, no? Sa ato ra ning gibasa gyud mga gala, no, kay lisod-lisod biya po ning pagpasabot ining Catechism of the Catholic Church, pero muna sa dunay usa ka kanhi ministro sa laing relihiyon nga matud pa niya the best book in the Christian world gawa sa Biblia, mao ang Catechism of the Catholic Church. Nindot kuno kayo, no? Basahon na sa 720. Sa katapusan diha kang San Juan Bautista napaghiuli sa Espiritu Santo ang balaan nga kinaiya sa tao. Gipaklaro kung unsa ang mga kalampusan sa tao kung magpabilin siya kang Kristo. Ang bunyag ni Juan nagdala og paghinulsol. Apan ang bunyag ni Kristo pinaagi sa tubig ug kalayo nagdala og bag-ong kinabuhi. Sa ito pa ang bunyag dahil nato mahigala nagdala og bag-ong kinabuhi. Okay. Nahala, no? Ari na tayo mahigala sa ato ang dugang mga pagpasabot. Pero wala naman tayo oras. Kamay lang kayo. Kada, no? Pero na ba sa Bible ang pagsaulog o fiesta? Daghan-daghan kayo mga pista ang gisaulog sa Bible. O sana niya na ang fiesta sa pagsaylo sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 5. Daghan kayo mga fiesta ang gisaulog sa Bible, no? Pagsaylo, pangani, pangilin sa bagong tuig, pangilin sa banong-banong ug daghan pa. Kini mga kapistahan ana ang pagpasalamat sa Dios. Sa Katolikong pagtulunan gilakip nato ang atong pasalamat ang atong mga santos tungod sa ilahang pagpangama. Ug sa ato pagkana acknowledgement. Ang ato of course kanang timpo sa fiesta gipasalamatan nato ang Ginoo tungod sa grasya nga nadawat, mga kaayuhan ubos usab sa pangama sa mga santos si Mama Mary ug uban pa mo na gitawag nato atong gi-acknowledge, no? Parehos ba sa ato bitaw nga mga makadawat bitaw kita og grasya ano bang mga infrastructure project gikan ni Pangulong Marcos Jr. apan atong gi-acknowledge ang atong provincial governor nga mao ning kamot ang ato nga kini kongresista, ang atong mayor o ang ato ang mga kapitanes. Ingon ni ana ang pamaagi sa Katoliko nga bisan tuod kung nagdirektugan kitag pasalamat pero ato pong i-acknowledge ang mga nakatampo aron madawat nato ang maong mga kayuhan. Okay. Nahala, no? Kumusta naman mo din ha sa akong mga parokya din ha? Kumusta naman din ha sa may kining Lapakon, no? Din ha sa may Pagkatman, no, dinha sa may Tabang, no, dinha sa may Actin Basay. Ang mga paryente dinha, no, membro sa Academia Clan sinong June. Kumusta, no? Mayo kayo nga niya kita na karon na mga dinha ha. Of course dinha sa Inakba, dinha Lapakon, Inakban
Di na sa may Lapakon, ang Soderio family, ang usab sila ang milisyo, ang milisyo Soderio, ato po nga mga igsuon din na sa sila si Liza, si Malin, si John Phil, ug daghan pang uban. Kumusta? Wa pa ko malimot ninyo ha. Ako malimtano naman ko. Daghan na kay pud tayong taong di panghuna-huna pero wala pa ko malimot sa akong mga igsuon din na sa may Sitio Lapakon, din ha sa may Paggatban, din na po sa Sitio Tabang. Kumusta? Hala no? Of course din na sa Sitio Paggatban, sa Barangay Paggatban ako po nga timbayaon ang mga Hordan family din ha. Kumusta? No? Din ha sa Bayawan, din ha sa may Kining, Japaman, Malabugas, no? Malabugas, yeah. Okay, may mundo na kanatong tanan, maghigala, naginaot ko na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ako lang gihapon rin yung higala sa kahanginan. Reverendo Padre Edwin Academia Acab, mana milit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ato ang katekises, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong mundo, mayong pagpaniudto kanatong tanan. Salamat.